Bii sa Maria Clara at Ibarra. Gitawag ni Ibarra si Padre Salve nga Bakakun, ang pari nga ana-ana sa altar sa simbahan na ngayo og pasaylo sa Ginoo. Giyagyag ni Ibarra kang Maria Clara ang hitabo siyang amahan ug napakurat kini sa dalaga. Nangayo og pasaylo si Maria Clara kang Padre Salve gumikan sa kasuko nga gipakita ni Ibarra. Ug gipasaylo siya sa pari apan nakapangutana kun angay bang pakaslan sa dalaga si Ibarra. Samtang nakita ni Clay sila si Crispin ug Basilio nga samdan ug nahadlok maong iya kining gida pagawa sa simbahan aron sila matambalan. Gida nila ni Crispin ug Basilio si Clay sa ilang balay ug dito iyang nihimamat si Sisa sa labing unang higayon. Gisultihan ni Clay si Sisa nga gipasakitan ni Father Salve ang iyang mga anak. Apan dihi makakini ni Basilio, inay iyang gisumbong nga si Clay maoy nagpasakit kanila. Maong nasuko si Sisa ug giabog si Clay pagawas sa ilang balay. Gisultihan ni Mr. Torres si Clay nga dili na niya mausab kung unsay nakasuwat. Apan iyang gitubag si Torres nga iyang hibuon ang tanan aron mausab ang kapalaran sa matag usa. Busa mga kapuso, ayo si Piyata sa pagsunod ang nagkanindot nga istorya sa Maria Clara at Ibarra matagabi pagkahuman sa 24 oras.